Ako lisensya ba? Ambe. Woo! Oops. Sige ka dito na. Kung agi ko nesto o. Musalipot po. Agi ko nes wala. Musalipot po. Maawan doon eh. Dali ka. Ambil mo lisensya. Wala ko lisensya. Wow, dito lisensya. Ambil mo lisensya. Ano mga yung mga lisensya na ka? Wala nga sa mga. Kita ka nag... Drive ni. Sikat Kasunod sunod. ko ninyo niya. Hapit ni Miss. Pagsunod ng agi. Ambil mo Salit lisensya. ko sabi niya. Wala nga ngunong nabugo. Anong na po ang mata? Ano may magpuwa ko? Siguro na counter pala po. Style naman. Ambil mo lisensya. Ambil. Ako lisensya ba? Ambil. Hatag lisensya. Ang talagsaon sa LATAGAW, mag-enjoy ka